You have cancer. Mamatay ba ko? Ano naman yung stage kong cancer? Stage 3. Neil, nag-uol kay ko sa kong naibawaan, bahin kang Linda. I never expected na maabot ni sa among kinabuhi ng trial. Ana ginakinabuhi, Neil, uncertain. Makarelate sa ko na nang imagibati karon, Neil. Tungod kay ang akong misis, cancer sadang namatyan. Sir, nahibaw ko nga ang kamatayan mo abot sa tanang tao. Mamatay itong tanan. Pero unfair para kang Linda. Daghan pa siyang plano. Daghan pa siyang damo. Hibawi nga di kahatagan ng trial sa Ginoo more than what you can bear. So, Neil, kinahanglan na doon na kagipaglaan. Wala ko nakita nindot sa kong kinabuhi doon. My dreams, my looks, my career. Kigupa sa cancer ang akong kinabuhi. Ma'am, ay na pagsulti, Ana. May positive. Nakasabot ka ba kung si akong gibati doon? Yes. Nakasabot. No! Wa mo kasabot! Bisan si Daddy ni mo wa kasabot sa akong gibati karon. Ma'am. Gibati sa damo. Gibati karon. Please. Ayaw give up. Please. I'm sorry, Don. Lynn, this is not good news. Nakaspread na ang cancer cells sa ubang parte sa imong lawas.